teacher there. Hello mga bata, kumusta? Ang atong tun-an karon, mga matang sa panahon. Tan-awa mga hulagway. Ilha kini. Ting init. Ting ulan. Ting hangin. Ting bagyo. Ting panganod. Tanawa og sabta pag-ayo ang mga hulagway. Adunay mga hugpong sa pulo nga musulti may tungod niini. Sumpay kini pinaagi sa linya. Tabangan ni mama ug papa. Daghang salamat! Bye-bye!